Majang bintag. Maadto sa misa. Nga agaw ipin guys kay magbike ko ato guys ganahan ko magbike ay dugay na ko bike. Kama ko pabagha ko magbike day. Uban mi nila pamilya guys nga. Kinasiksihan guys. Awa guys. Hello guys oh. Wala sila pamilya guys. Siksik adto. Kaya ako kami tote. Imo kay tod. Ato sa ami guys ha. Telang bay ato to ah. Laipin ang igagaw guys na sila bike. Ngayon sa siya guys. Ano siya guys body language. Guys, Body language. maraming kuan butong. Mga patag susu day. Nay sapa. Bitaw na giano di sa bagyo. Walay susu. Parang ka-cute. Guys, tanawa guys. Kami Santa Cruz tanawa guys. Kaming lugar. Ha? Dami ka adyo. Adyo ang view. Diyan basak? Adto. Kitaan. Kalangga, murag ito daw. Mau na? Ato. Ito na ah. Bye. Kana sila niya. Ato pa dyan na. Biyo pa. Biyo pa nga to. Ito na sa kalsada. Biyo pa lang ato. Luag ka ato. Okay guys. Dia ipin na sila bike. Ayaw, ilang bike guys. Auto adi ay. Naa. Sa kabukiran. Sa kabukiran. Bitaw guys eh. Ato wala. Hi guys, diyan na mi dare. Sobra sa ilang kuan. Sa ipin. Wala may man. Mga lang tayo. Nindot kaya view ari guys no? Ano ti all bike? Eh magbike sa ko guys ha. Mangam sa ko karong mag-exercise pining tiguang ba? Kung pwede mo. Oh. Guys, para si Marilong Buanan guys, mag-bike siya. Kanang pataas, Ten. Pag-ampay. Ay, pag-ampay, pag-amping. Alate, na-flat na te. Ah, lehero. Wow, ito na, hala, ito ng apo. Ilog na ron. Magpabugong na ron. Pabugong na katubog nun. Na. Hala! La. Oh no. Hallelujah lagi. Ambak sa kuante. Kahumayan. Kinsa? Naday deres Kuya Relio? Nasarap katunggan. Hala kayo. Oh no.
na guys, hapit na mahagbong. Ano guys, gihingal na siya guys. Okay guys. Nalingaw ko bike guys. Paningat ko na. Oh, singot ko. Ganahan ako mag-bike guys kay exercise. Nalingaw dyan ko guys. Okay guys, mara to. Daghang salamat.